Hi guys, today's vlog is all about wala na. Testing. Nanari ko sa mukha. Ulit. Mm-hmm. Nanari ko sa mukha ni ulit. And mga na hindi ayang namang ang bahay sa likod mo siya. Wala na. Dayon, itong tamo kung sa mga tanong naman natin. So, let's go. Mga sutubangan na kasagutan. Mga tanong ni mama. Siya mga tanong ni mother. Kasagutan kaya ang balay. Ano yung kasada din sa unahan. Ano yung karaang balay. Ay, kamutihan. Ki! Ha? Nyara ko? To ani iskoy lang ko siya. Oh. Mga kamuti nga nice tuan. Bulak. Daya na si mama diri mga tinanom nga string beans. Aha, gihimuan na ganyan tag. Toy mga sili dito. Sili Bisaya. Lain kamuti nga katuloy mangunod. Mga violet ng unod anak. Kani katong mautan, nga kamuti. Lang namulak ang ano, string beans. Ang dami pinya. Naon sa mga grapes. Wala na nabubuan. Gani hada nang ko og pinya. Nana dito dagang hinog. Sus hinog ko. Napay mga string beans. Kabayabasan. Kasada na mo. Sa mga balay. Hanap di kasada. Pero guba kay kasada. Guba siya guys. Tanglad ay dito. Magkuhan ka ito. Butang tanglad. Ano siya? Kami katong marang na diya. Hindi ka na sukon. Dalang papa sa una. Dako na kayo siya. Napay marang dito. Among lansones wala mo kayo. Among saging. Sana all may puso. Sana all papaya. Wala eh. Ano nga lang ni? Wala ka ni. Bigyan kay mama ni. So yung mga ngalan ng kani kay Cosmos ang mga ngalan na ni. Ay apa yung ngalan daghan sa daghan. Kani ano na ni. Ano balay wa pa na human. Kali ko kapamubo. Ano siya? Ano na yung kusina dirty pa ang tanong kitchen. Wala may limpyo yung kitchen na mo. Ano yung likod sa balay. Kasagutan kayo. Ito kayo. Dayon, maanhita sa kuan. Tinanong ni namo sa una nga kakao. Namungan na gani siya. Nagkaon ko kanina. Naghinatag man government niya mga kakao. Lalaw sa kakao. Oh, there, mahinog. Na, di ka ganahan anak. Apa siya mungang maglain. No, dagan siya bunga. Ibang putos ni mama ko, Aztec. Inog lang ko ni, paon dagan ako ni. Na, niya laman. Ay, bunga dito. Tura. Ito dito sa taas. Wala ka putos kay mga putot. Na dito daghan. Sa una lang. Mga putot lang na dere. Sagda na dito daghan na madaot. Dira poston. Wala siya. Tapos ay karnabal diri ka huot man tanong diri yan eh. Kan ka tulo ka punuan ni diri nga kakao. Ano na tos uban dito pikas na po. Okay. Yaw tahi. Kapag akong po nga pinya ganina dara. Oh, isa rin mo ka pinya. Pinya pa more. Bago pa na akong
po. Ay nangalaka dito kay ano wala po sila kay. Kapag mo tanaw anang ako ra may pang harvest dire. Ang manhod man. Anong harvest? Harvest dapat ka po. Pamain na lang po, pamain. Wala galuto kaya tara may silingan mo kaon. Iyo magbaboy silingan ato dito kaon. Gatubod kay. May paano mong tubig? May banaba, damay pa kayo, napoy dako nga banaba. Dako po ano dito kay diha na kapoy. Kaon. Yan gili mo ni siyang manok-manukan. Nawala na yung manukan. Napoy kakao dito. Manok. Patos mother. Titik. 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 Manok apa yung manok ito? Wala pa rin na yung ipambuhian. Di pagawas po manok eh. Wala may kapatok-tok. Wala kwarta. Ikapalit patok-tok. Cheroy. Ang sabi nga na nagayan eh. Aswete. Nami miracle fruit ni siya. Wala pa na mo. Aswete ba na ito na? Alangan eh. Ang patay ang bunga. Aswete dito. Yung tinggalan aswete. Yung mama. Si Joy ano yung katanong. Dito dito. Ito. Miracle fruit. Dito ka baka sila na dito. Naibiyabas oh. Bisaya. Ano ba? Payas. So, ganit tahanan ka. Huwag ka tong give baboyan sa akong manot. Okay, laing baboyan dito. Guba na guba. Ay, nata mo globe nga. Abot langit. Na. Abot sa langit. Abot sa langit. Abot sa langit. Ay, tanglo. Dago, may kamuti diring dago kayo. Ang sakit nga na ni Cosmos. Ano ka mo? Ay, hambula ka na eh. Cosmos. Sakit nga lang mga ano. Ano sila yung color dito? Okay. Sana. Ano na nga na pamay. Nato lang yung color sa una na yellow. Asa na kayo na ko. Baboy nga walay kaon. Okay. Walay lalog. Mapalit pa silag lalog niya. Dek. Buntis na ka, Dek? Buntis na ka? Buntis ka? Wala ka na libang? Ano siya may pangalan? Titik? Wala kay kaon? Wala? Gamay ra? Budik. Dako na ka, Dek? Dako na ka? Gamay ra mong kikaon? Asa man na yung mga kuan? Tigpakaon, natulog? Laag? Natulog na ka. Kuan dere. Ano to dito spikas nga kuan ta. To. Kaya to dito. Wala sulod to dito kay baligya. Nay bakit diha oh. Sapa. Sabi aswete diha aswete dito na. At kung carnival aso na pamay na lang video to ganing. Tag-trekking. Nagko kayo. Na? Sama na yun. Kalamanse. Titik. Uy. Aka. Asa ka? Uy. Asa ka, Tik? Latang mo diya sa may pakaon. Kamu rin makarutog lalog. Jara mo. Nga pa mo po time. Ganun ko. Slow. Ini ikaw manok.
kaog mga manok. Okay. Yan na. Iwas tayo. Katulad. Sulong. Entrance. Mau boleh parontal niya. Ayan na. Ballman. Ballman. Kosmikas balay. Ay, kapinya dia yang tinanam. Ay, no, dagay na eh. Ay, magulang na. Ah, hapit na naman ito. Turayno ko. Sus, ginoo. Ah, good. Da, gumakit. Ay, nang isa. Ay, hapit na magulang. Oh. So, hain natin. Ah, fresh from the farm. Aha. Nakapit na sa mahinog. Ito. Kung ang tinanong. Hapit na sa mahinog. Ito. Hapit na mahinog. Tara. Pakilit din eh. Isa. Ito na nito yan. Bantay. Uy. Uy, bantay ha. Ay lakaw. Tayo na. Ha? Tsoko? Lakaw ko. Bye. So that's it for my vlog today. Thank you for watching. like and subscribe.